Dili daw tinuod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa hinungdan nga dili daw kuno kini mabasa sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Palpak og palso na nga argumento. Nganong palpak og palso man ang argumento? Dili komo kay dili mabasa ang ngalan sa St. Matthew chapter 16 verse 18, dili na tinuod ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay ang pagkamatuod nga iglesia nga gitukod ni Ginoong Jesucristo wa nagpunting sa ngalan kung dili nagpunting sa kinaiya sa simbahan ni Kristo nga nagapunting pud-usab sa kinaiya sa atong Ginoong Jesucristo. Kung ang pagkatukod og eksistensya nagsugod kang Kristo, di ni mawala, sumala pa niya nan kining iglesia from the 1st century AD until now nagpabili ni. Ug walay lain nga iglesia nagpabilin from the 1st century AD until now ang simbahang Katoliko ra. So kung sakyan nato akong di mabasa di tinuod, palpak na inyo kay di magid na mabasa ng inyong pundok St. Matthew chapter 16 verse 18.